A blessed day to each and everyone. Salamat sa Ginoo nga nakahigayon mo sa pagpaminaw karon o nga naglaom mi nga inyo sad ning i-share sa inyong mga families, friends, especially katong ganahan kayo og Cebuano nga pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Kay buot ang Ginoo nga kab-uton ang tanang mga kalag para sa iyang gingharian. O nga tuon kita dinhi sa libro sa buhat once again. O nga una ta mo basa duyugi ko sa pag-ampo. Langit ng Amahan, himayaon ang imong ngalan, kay balaan ka nga Dios. Ug wala kay sinugdanan, ug wala kay katapusan. Ug ikaw ang Ginoo nga naghimo sa tibuok kalibutan, sa tibuok universo, ug ikaw nagbuhat kanamo aron kami maghatag og kalipay kanimo. Ug ganiya kami karon naminaw ubot gayud mulingkod diha sa imong tiilan sama ni Maria nga midawat sa tanan nimong mga pagtulunan. Ginoo, panalangini tagai ang mga katawhan nga naminaw karon ug sa labutan the understanding, the wisdom nga ilang gikinahanglan, especially ni ining panahon kanamo nga medyo dunay kalisdanan tungod sa COVID-19. Ikaw ang Dios nga buot gayud mohatag og kagawasan, ug ikaw sad ang kansang gahom ug ngalan taas ug labaw sa tanang ngalan sa tanang gahom ug way makalupig kanimo. Mao ning kabuntagon ug nining adlaw nga muyo kami nga imo kaming dawaton sa mga tubangan. Andama kami, proteksyon ni kami batok sa kaaway, Ginoo. Ug among itugyan kanimo among kaugalingon. Panalangini ang ganing imong pulong. Ug ako, Ginoong Dios, ay tuguti akong madunggan, ako ang makit-an. Kundili ang imong bugtong anak nga sa Jesus. Kay siya ang imong gituboy dito sa krus sa Calvary for our sins. He made a huge sacrifice aron lang kami mahibalik kanimo, Amahan. Mao imo ang tanang kadaugan ug kahimayaan sa tanan namong pagabuhaton karon. In Jesus' name we pray. Amen and amen. So ang title nako nini karon is The Only Power and Name That Saves, Jesus. Ang bugtong gahom ug ngalan nga makaluwas si Jesucristo lamang. So kining atong pagabasahon ang setting niini Jerusalem gihapon ug nga makita nato dinhi si Peter ug si John nga giila sa mga Supreme Court sa ilang nasod nga mga kauban ni Kristo Jesus. Sa atong basahon ang buhat 4:13 ngadto sa 17, Acts 4:13 to 17. When they saw the courage of Peter and John and realized that they were unschooled, ordinary men, they were astonished, and they took note that these men had been with Jesus. But since they could see the man who had been healed standing there with them, there was nothing they could say. So they ordered them to withdraw from the Sanhedrin and then conferred together. What are we going to do with these men? They asked. Everybody living in Jerusalem knows they have done an outstanding miracle, and we cannot deny it. But to stop this thing from spreading any further among the people, we must warn these men to speak no longer to anyone in this name. So atong tanawon din ang tulo ka punto. One, they took notice, they saw the evidence, they don't want Jesus. Nakabantay sila kinsa ni mga tawhana, nakit-an nila ang ebidensya apan sa kahulian di gapon sila ganahan ni Jesus. So point number 1 narita, sapagkat kita nila sa kaisog ni Peter ug ni John ug ilang naamguhan, uy, wa man ni mga eskwela, mga ordinaryo maning mga tao. Unya nangangha sila nga wa man ni sila edukasyon, ordinaryo kay ni, nga naman ni silang
Nakasulti mas lagi ingon ani. Nakaila sila. Kuyog maday ni silang Jesus Christ. So, para ito makasabot ni ining teksto sa verse 4, chapter 4, verse 13. Kisulti man gud diha, when they saw the courage of Peter and John. Kanus amaning when? Okay? Labi na kuha mo kasunod ni ining sugilanon. So, mudasig ko, sundan ninyo ning sugilanon. So, ibawaan na to, nga si Peter o si John, dakop o gipriso. Tungod lang sa ilang pag-ayo sa usa ka bakol nga makililimos. Ug diha sa ngalan ni Kristo Jesus ilang gihimo ang milagro ug tungod ni ana nagkahugyaw ang templo, nangadto ang ubang mga leaders ug gidakop sila. Gawas nga na intriga sila, disturb sila sa report. Din ang Supreme Court sa mga Hudiyo naghimo nga nitapok sila aron ilang lisangon along i-intimidate, pahunungon nila ang kalihukan nga gisugdan sa apostoles nga si Peter ug si John sa usa ka dako nga question. Kang kinsang gahom o ngalan man ninyo gibuhat ni nga milagro. Pero ang hitabo ni adto may igsuonan, natubang na si Peter, napalibutan diha sa tanang Supreme Court. Kuyawan ka no, kung ordinaryo ka nga tao, nga mga ngilngig gani, mga edukado, mga dato silang nasod niya karon gi-question sila. Ang gibuhat sa Ginoo, iyang gibali ang sitwasyon. Ang akusado maunay ni accuse, ang persecuted gilutos maunay na himong prosecutor na manhimong maghuhukom kay ngano man sa pagtubag ni Pedro ningon siya sa ngalan ni Hesukristo kinsa nga mao ang Mesiyas nga taga Nazareth nga inyong gipatay apan gibanhaw sa Dios Amahan, mao ni siyang nag-ayaw nining tawhana. So ang question nila nahimong sila'y na question mo na nga atong tan-aw ni para inyo ning masubay kung labi na kung wa mo'y Bible. Si Pedro nga napuno sa Espiritu Santo mitubag kanila, mga pangulo kadagkuan sa katawhan, kung kami gisukit-sukit man karon may tungod sa maayong buhat nga nahimo alang sa bakol ug sa unsang paagihas siya na ayo, angay gayud nga kamong tanan masayod ug ang tanang katawhan sa Israel nga kining tawhana nga nagtindog dinhi sa inyong atubangan kay uban Manila, hingpit nga naayo pinaagi sa gahom sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon katong inyong gilansang sa krus ug unya gibanhaw sa Dios. Si Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyo mga magtutukod og balay nahimo nga labing mahinungdanong bato. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. So it was the way Peter and John answered their question nga kining mga powerful men of Israel naka-realize wa sila grado. Apan isog nga nanubag nila, girebuke pa gyud sila. In short, gipainomduman sila sa ilang sala. Ngano man. Kay kaning religious leaders naka-realize, uy, kauban madanis lang Jesus, ang mga disipulo madaini. So tan-aw nato dinhing unsa maning what does it mean to be being with Jesus? Una is dunay association sila ni Jesus Christ. Friends sila ni Jesus. Disciple o student sila or trainee sila ni Jesus. Kaning mga tawhana, ang mga apostoles si Peter o si John, nakakat-on silang master teacher, pinagi silang sigig paminaw, sigig tanaw, sigig kuyog-kuyog kanila. Natagaan silang opportunity gani sa pag-apply sa tanan nga ilang nahibawan, sa dahil ipadala sila sa Ginoo sa pagsangyaw sa mga balita, pag-ayog mga bakol, pag-ayog, pag-raise up mga patay, ug uban pang mga milagro. Kuyog pa sila nila si Jesus Christ niini. And remember, under training sila for 3 years, dihang si Jesus Christ naghimo sa iyang ministry. Intensive to, no? Kaya nga naman,
Nagkuyog man sila together, naglive man sila together 24/7. Asa ang Ginoo, where Jesus go, they go. But ang greatest test of being a disciple of Jesus was the time nga sila na lang og nihatag sila courage og nihatag sila kaisog diha sa pagbarog, pagdepensa at tubangan sa Supreme Court. Sa ilang pagdepensa, nahimo silang reflection sa amin sa ilang master nga ilang isilbihan si Jesus. Nga susama kanila, wa sad siya'y formal education. Wa siya eskwela sad. Kibaw siya masuwat, kibaw siya misturya, tungod kay gitudluan siya sa iyang gihimong ginikanan samahan nga mao si Mary o si Joseph. So si Jesus was an ordinary person o gisalikway, gidespise nga ining mga katawhan nga para nila sila rin dunay katungod nga mutudlo kay nga naman sila dunay edukasyon. Okay? Teacher sila. And yet kani mga tawhan na bisan sila nasupak o nasuko sila ni Jesus Christ, makita nato nga ilang giila nga teacher si Jesus. Matthew 12:38 38, makita ninyo dinha sa diha sa ubos, ibutang na dinha. Ang ubang mga Pariseo ug teacher sa balaod nisulti ni Jesus, "Teacher, buot mi makakitag milagroso nga sign gikan nimo." Sa Mark 12:18, dilang mga Pariseo o ang mga teacher, kundi ang mga Saduceo sa lain sa nimpundok sa kaparian nga nilangkob ni compose sa Sanhedrin nga mga Supreme Court sa mga Hudyo. Ningon sila, kay kani mga Sadducees, di man sila mutuo sa resurrection. Niyanhasad sila o ni-question sila ni Jesus Christ nga nag-ingon, "Teacher, magtutudlo. Si Moses nagsuwat kanamo nga kung ang igsoon sa usa ka tao nga namatay, dunay asawa nga nabiyaan, etc. etc. In short, nangutana sila kang kinsang asawa to siyang bayhana. Luke 10:25, on one occasion, ang expert gihapon sa balaod stood up to test og yang address ni Jesus Christ, "Teacher, unsa may akong bahaton para nako maangko ng eternal life?" So, dili sila mo ila niya, pero nitahod sila kay nakakita sila. Bisag sawon nila sub, bisag sawon nila question, bisag sawon nila trap si Jesus Christ. Nagpakita nga mas labaw siya nga magtutudlo kay nga nila. Mutana ko, how about you? Ang mga tao ba naka-realize kinsa ka before? Kibaw ba sila sa imong weakness? Sa imong dark secrets? Pero karon kung mutanaw sila, mangangha ba sila? Astonished ba sila nga naikausaban imong kinabuhi? Dunay dakong change sa imong life? Nakatake notice ba sila nga you are a new creation diha ni Kristo Jesus? Unsay possible evidence nga ilang nakita since ni-declare ka nga nag-receive ka ni Jesus Christ? Mao na ang sunod nga punto nga atong tan-awon. Point number 2. These people na di gihapon mo to ni Jesus Christ nakakita sa evidence. Acts 4:14 akong i-translate sa Cebuano. Pero tungod kay nakakita man sila sa tao, nagiayo nga nagbarog uban kanila, wa sila'y masulti. So makita nato dinhi the power and the name sa nag-ayo ni ining tawhana nga bakol na presentar sa apostoles. Kay gisulti nila nga kini nga Jesus mao kani ang Mesiyas nga taga Nazareth nga inyong gipatay o gibanhaw sa Dios Amahan. Siya nga by cornerstone inyong gireject. Nakabantay sila nga isog kaayo ang mga apostoles. The courage, why sila way kahadlok na dibarog gani. And right before their eyes, ang dili malilong or undeniable evidence sa power and name behind the healing. Ang ilang bakba na takong. Kay ang truth o ang kamatuoran sa claim sa apostles nga si Jesus Christ of Nazareth mo ni ayo sa bakul, di man gyud madinay kay nagbarog naman kay katulagi nga bakul many years nga nagsigi og luhod nga tuglingkod sa tubangan sa templo sa entrance para mangayo kwarta sa mga katawhan. Bata pa siya, bakul na siya. Dili sa kaingon nga fake ni wa mi kailangan ning tawhana. In fact,
ni barog uban kanila. Ug usa siya ni sa prueba nga ang kani nga bakol na Kristohano yun ni dawat yun ni Jesus Christ. Kay bisan pa nga gilutos na o gidakop na, apil for sure apil ni siya dakop. Isudra sa prisuhan. Siya nga gihimo og milagro, giakusar o dili insaktong pamaagi. So manang ang truth o ang kamatuoran o ang ebidensya sa kamatuoran nakahimo nila nga natak-om ang ilang mga baba. Kibaw mo, sa diyan makaila ka ni Jesus, o musugod ka sa pag-follow o pagsunod ni Jesus Christ, lutusan jud ka. Dagahang mga bating butang nga ilang isulti may tungod kanimo. Like buang-buang na ka, anong basa-basa ka Biblia, lahi na ka, na-reminded na ka, na-appeal ka og sa ka-sect, na imo ka member sa ka-sect. But mao niya ang challenge. Kung mo claim ka nga follower ka ni Jesus Christ, kinahanglan imong ipakita sa imo sang kausaban. Kay sa imong pag-declare of being a disciple of Jesus Christ, kinahanglan makita sa change lifestyle nimo. Dili tingali ka makadawat og gift of healing sama sa mga apostoles kung nag-heal sila. But pwede ka nga ikay ni dawat ni receive sa healing ni Jesus Christ. Kay everybody nga mudawat ni Jesus Christ maka-receive og healing sa ilang kinabuhi. Gikan sa atong mga painful, sakit, ngilad, hugaw nga mga daan nga kinabuhi. May mo kang miracle. Proof ka, may mo kang evidence of the power and the name that is above every name, the name of Jesus. Kibaw mo, naka-witness ko nining daghang mga buak, guba nga kinabuhi nga giayo ni Jesus Christ gikan sa ilang lisod, bati og hugaw nga kaagi. But human sila giayo sa Ginoo, nakakita ko nga ni mura sila mga eagles ni lupad high in God's sky. Nakakita ko mang-share sila sa ilang past with freedom that comes only from Jesus Christ. Usa ko ni anak mga kaigsuonan, nagiayo sa Ginoo sa akong hugaw ug ngilaan nga past nga akong gikalimtan for many years. Na set free ko, nahimo kong gawas noon sa bondage gikan sa sala. Makabasa ka ni ining mga stories, ining mga tawhana nga gi-set free, kumulag-on mo sa DOH Ministries Cebu FB page. Daghang mga istorya sa mga katawhan diha nga wa nila ikauwaw kinsa sila. Naginaot ko nga ilang stories makahimo unta nimo, maka-create og desire sa imong kasing-kasing nga buot ko sama nila maka-istorya sad ko sa akong kagahapon. However, in the case of these religious leaders o kaning Jewish Supreme Court nga nakadungog, nakakita sa proof of power and name behind the healing. Point number 3, they don't want Jesus. Nga naman, matong basahon, tak-o bilang bakbano, kakita mas sa ebidensya. Ilang gibuhat, ningon sila, sige, pag-awasa mo. Kaya mag-meeting sa mi. Meeting sila. Unsay atong buhaton ini mga tawhana. Ang tanang tao sa Jerusalem, nakahibaw na, ug na-convince yun sila, kay sila mismo nakailang na yun ining tawhana, nga bakol ni sa una. Nga outstanding miracle yun ni og di gyud ta kabalibad ni anak. Pero kinahanglan ato silang pugngan sa pagpadayon og sigig sulti niini ngadto sa mga katawhan, ato silang warningan nga di na sila mo sulti sa ngalan ni Kristo Jesus. Tan-awa gagning mga tawhana ni. Hearing the answer to their question ug ang proof sa answer sa mga apostoles, ilang gi papahawa kay naghimos laglain na sad nga wait nga ma-intimidated ang mga apostoles. Wa sila mahuman nga ilang gidakop nga walay kaso, ilang gibalog sa prisuhan nga walay sala, ilang gi-question, human sa pag-i-answer ilang question, karon nangita sa pamaagi nga matak-om ilang baba, dili ang ilang baba matakom, ang mga apostoles matak-om. Diba ginana yun yung kaaway no, sa Ginoo? So, confronted sila sa kamatuoran.
nasakitan magud sila sa kamaturan nga sila ang nagpapatay ni adtong Jesus nga Nazaretnon og nabanhaw. Ug karon nga nabanhaw ug na ebidensya, still they want to do something to harm the people following Jesus Christ. Kibaw mo kani mga tawhana, di-admit naman sa evidence. Kung tanawan nimo ang verse, tanaw sa inyong Bible, verse 14, 15, and 16. Pero unsa may nakapakda ni mga tawhana? Ang gitawag na to og fried chicken. Garbok pride sa tao. Nakahimo nila nga nag-continue sila sa pag-oppose sa higher power and higher name than them. Salig kay sila silang gahong. Salig kay sila sa ilang ngalan. Apan wa gihapon sila musubmiter, wa gihapon sila nagpailaw sa ngalan nga mas labaw sa tanang ngalan, ang ngalan ni Jesus Christ. So in doing so, sa ilang pag-refuse, ilang gisad gitalikdan ang grasya. Remember, ang grace is unmerited favor, wa kay gibuhat apan giluwas ka. Grasya nga muluwas na nila. Ilang gitalikdan og dili na dawaton ang kapasayloan sa ilang mga sala. Kaya makalimpyo sila mga sala. Dili man ang ilang mga maayong binuhatan, kundi ang gibuhat na ni Jesus Christ sa cross. The worst thing is, ilang gisaradaan og ilang di sa buot nga mukaylap o mo-receive ang mga katawhan og libreng kagawasan, free gift of salvation of Jesus Christ. They prevented this. How selfish, how wicked ganing mga tawhana. Kaya gayon sa nila pag-prevent, ilang giwarningan ang mga apostoles. Ayaw nagsulti og hisgot ni ining ngalana. Imbis undas lang malipay, no? Nga naay ilang kauban nga Hudiyo. Nga dugay na kayo yung taon himong bakol karon makalakaw na. Imbis taas lang malipay ngay na naayo, nag-uol sila. This is how people perceive when they are consumed kay sa ilang power o sa ilang authority. These people simply do not want Jesus Christ. Period. Kaya nga naman, they want the religion. Ganahan nila nga intact gyapon lang reliyon. Kaya ganahan sila nga sa ilang reliyon. And this is what religion does. Power and control sa mga tao nga na sing mabaw. It makes them feel so good and important. But ang Ginoo manggod, wa magdalag reliyon when He started His church. Kung inyong tan-awon mo, balik mo, tan-awa nga mong previous nga study ni ini, in Acts chapter 1, 13 and 14, ang believers nga nagsigig tapok kuma si Jesus Christ na matay, apan nabanhaw naman siya, ni kaya nga to sa langit, 120, ug compose ni sila of 12 apostles, si Mary nga mauinhay mong inahan ni Jesus Christ o iyang mga half-brothers kay si Mary o si Joseph nagkahiusa magyud sila isip magtiayon ug nagyud sila natural nga mga anak. Ug ang rest sa mga disciples ni Jesus Christ mao ni compose sa church ni Jesus Christ nga iyang gi-promise. Ug sa dihang ni anha ang balaang espiritu on the day of Pentecost na added sila og 3,000 na nakahimo gay ni Peter nga ni preach siya sa Ebanghelyo or the way of salvation to many people. Si Peter sa iyang pag-preach, wa siya ningon, ngari mo namo, kuyog mo sa mong bagong pundok, mugawas mo sa inyong pagkahudiyo, mugawas mo sa inyong lalayong mga reliyon, pundok mo diri namo, kay ang among sistema, effective. Wa mo kampanya ginana si Peter, uy, karon si Peter, gihimo nang. Lain nga Diyos. Si Peter ni declare siya nga si Jesus Christ ang dawaton sa tao. Dili good works ang tao nga maluwas. It's not by the system of good works for men to be saved. Rather, kinahanglan sila makig-uli sa tupa, i-restore ilang relationship with God the Father, pinaagi sa ilang pagtuo ni Jesus Christ alone. Kay it was only the consistent way offered by God the Father through Jesus Christ nga ang tao maluwas. Kay si Jesus Christ naman say consistent kay nga wa jud nakasala. Mao na ang message nga gi-preach ni Peter ngadto sa makatawhan, gi-preach ni Paul, gi-preach ni John, gi-preach sa tanang mga apostoles. So mga tanang restored relationship man
atong gikinahanglan. Ano di man reliyon? Remember sa Garden of Eden, ang relationship sa tao ug sa Dios na guba. Ang disobedience ni Adam ug Eve nakahadala og kamatayon sa tanang tao ug separation sa tao gikan sa Dios nga atong creator, atong amahan ug atong master. Pero ang Ginoo naghimo siya og pamaagi, naghimo siya og way of redemption, pinagi sa perfect nga sacrifice or work of Jesus Christ at the cross. Work of Jesus Christ at the cross atong saligan, dili atong kagalingong work. Kay siya man ang pinanggang anak nga gipadala sa amahan aron ta mahibalik ang atong relationship with God the Father. Ang atong tanan natong good works to be saved dili valid atubangan sa amahan. Kinahanglan musalig lang ta sa gihimo na or accomplished work of Jesus Christ at the cross. Mao na nga, we're not talking about religion here, but a relationship with Jesus. It is said in Acts 2:42 nga kani nga church nga gibuilt ni Jesus Christ nga mao ang iyang body mag-meet often, not as religion but as people nga nakasabot that they need to learn and understand and accept the teachings of Jesus nga gipasa niya ngadto sa mga apostoles o even sa mga prophets. Amen. So man nga sa Acts 2:42 atong makita din nga nag-devoted sila, nag-attend sila diligently, naminaw sila diligently sa mga pagtulunan sa mga apostoles. Nagsige sila tapok, nag-fellowship sila, o nag-break bread sila, o nag-praise sila. Mauni ang kaanindot sa makatawhan nga nakaila sa Ginoo. Dili maghimo og mga binuang, di magtapok para mag-chismis o usapay buhaton. Mismo si St. Paul sa iyang letter sa Ephesian Church, na-explain siya nga to sa mga Gentiles nga nidawat na ug nag-ilana ni Jesus Christ. Nagingon siya nga part na mo sa usa ka household, sa usa ka panimalay. Part na mo sa simbahan ni Jesus Christ, iyang lawas, uban sa mga Hudiyo. Mao na nga gibungkag sa Ginoo ang separation sa Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo, pinaagi sa pag-siguli sa matag usa ngadto ni Jesus Christ. Mao nang ingon siya sa Ephesians 2:19-20. Consequently, dili na mo foreigners or aliens, kundi fellow citizen with God's people and member of God's household. Gitukod mo sa foundation sa apostles of prophets and with Christ Himself as the chief cornerstone. So St. Peter, St. Paul, St. John, and the rest of the apostles preach only one message. Usara ka mensahe. Ug dili religion nilang gi-preach. Salvation is found in Christ Jesus alone. It's not about having a new religion, but rather having a renewed or restored relationship with God the Father through Jesus Christ alone. Kay kung buot ka nga naa ka ni Kristo, di ka magunahon na og religion, relationship. So mao na nga, kung buot ka maapil sa iyang body, sa iyang household, sa iyang church, kinahanglan makasabutan nini nga puntuha. Number 1, there's only one way to heaven, Jesus Christ. Usara gyanan padung sa langit, Jesus. There's only one way to be forgiven. Usara pamagi kay ikaw mapasaylo ang imo tanang mga sala. That is through Jesus. There's only one way to be born in the Spirit. Usara pamagi nga maborn ka sa imong espiritu, kakinglanan man kamataw pag-usab sa imong espiritu kay patay man kini tungod sa sala. Tungod nganha lang na ni Jesus. There's only one way to be called a child of God. Usara pamagi nga ikaw mahimong anak sa Dios, pinagi lamang ni Jesus. There's only one way to have the resurrection, that is only through Jesus Christ. Kibaw pa ka mo resurrect ka? Naglantaw na ko ni Ana ng panahon na karon. Okay, nga mga patay mo banhaw o ang mga buhi. Dito lang sa langit. That there's only one way to be part of the kingdom of God, that is through Jesus. Kailangan ka-appeal ka sa gangarian sa Diyos through Jesus. Everything is about Jesus. Dili ni bag-o. Si Kristo Jesus means mismo ni tudlo nini.
nga nakahimo nga iyang kinabuhi namatay hinuon siya kay gihimo jud sa tanang pamaagi nga siya mamatay apan plano man sad sa amahan nga mamatay siya para masalbar tagikan sa kamatayong dayon. So kaning mga religious leaders o kaning mga ni-own og power ni-resist. Napadayon sila dili sa kamatuoran. Ilang gi-reject si Jesus in favor sa ilang relihiyon. If you read the whole book of Acts, imo makita ang mga apostoles gi-persecute gyud ni. O ang tanan nga nisalig ni Jesus Christ gilutos. Now, under the gospel, until now ang gospel is being rejected, questioned, and even accused as a different form of religion. When it is about a relationship that we must have with God through Jesus Christ. Kaya ang atong relationship with God, gibalik ko sa pagsulti na buak, naguba lagi atong relasyon. Way back pa sa garden. Kay bisan kita karon nagpadayon man ta, ug wa gyud nato giapil ang Ginoo sa atong kinabuhi. Muduol ra man ta kung dunay sakit, muduol ta dunay bagyo, muduol ra ta kung dunay katalagman, muduol ra ta sa Ginoo, umanumpa ta daghang pangapanumpa apan wa gyud nato siya himuang Dios sa atong kinabuhi. Din siya ang magbuot sa dagan sa atong kinabuhi. So mga kisunan, mayong ko, mga kigalaan, nakakita tingali ka og outstanding miracles sad, no? So sa katao nga nakaila ka, but someone tingali is telling you ayaw paminaw na niya, kailahin na siya reliyon. But sa imong mata, ikaw mismo convinced ka na usab ning tawhana nga ang pulong sa iyang mga bakba Ginoo naman ug unsay gibuhat sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Ang atong mong kinabuhi kung nituo ka sa Ginoo is the very miracle that you can prove that there is God. O convince ka, and still kaning mga tawhana sige discourage nimo, ayaw kuyog-kuyog na matakdan ka. Mutana ko nimo karon. Kisay mo saligan? Kani bang tao nga nakaila ka nga nisulti naka-encounter siya of greatest power in all the earth nga kinsang ngalan si Jesus? Or ang tao nga nakaila ka nga wa jud nga usab, wa jud siya kay ikasulti may tungod ni Jesus Christ, di gali siya kaingon nakailan ako sa Ginoo ug nausab ko, wa siya ebidensya sa iyang kinabuhi. Kanay mong tuhuan o kaning usa nga naigagahang kay istorya nimo may tungod sa iyang pagkakaplag ug kaila sa Ginoo. Magpadayon kag reject, imo jud isalikway ang power of name behind sa healing ni ining tawhana nga imong nahibaw-an. Ikaw ba mismo wa baka nakinahanglan og healing sa imong kinabuhi? Udasi ko kanimo, go to Jesus. Nasayod ka, o nasayod jud ta, nga ang Ginoo ganahan mo ayo sa tanan natong infirmities, tanan natong mga kapakyasan, tanan natong mga sayop, tanan natong mga palpak, ganahan mo ayo ni ana ang Ginoo. Kay dili man ganina ang kanang sakit kung bisag nigo ta COVID-19. I think it's not really even on that. It's the pain of knowing we have missed or atong hatred, atong ipalabaw, anong tawhana, nga nata sa ospital, or nasakita, nga wala tayong way of telling them nga, ipasaylo tika o pasaylo ako. Kaya ang greatest illness, sakit yun nato, is ang atong pagkamakasasala. Kaya mauna ang pinakadakong problema sa tao. Sin brings us to hell when we die. Why worldly cure for it except sa spiritual cure nga gi-offer sa Ginoo ngadto sa tao pinaagi ni Jesus Christ? Kay remember si Jesus iyang gipadala. Tanong gipadala sa amahan si Jesus Christ kay di ila kita kaluwa sa atong kaugalingon. We need to grab it. Okay? We need to believe it. O kinahanglan atong dadon sa atong kasing-kasing while Jesus can be found. Karon ang panahon sa salvation. Mabot ang panahon nga wala na'y kaluwasan ihatag ang Ginoo. Kasi dahil mamatay ka, wala na'y chance sa kaluwasan. Kung mabalik si Jesus Christ, wala na sa chance sa kaluwasan. COVID-19 can kill the body, but dili na makalabay nimo sa hell.
apan kahadlukan nato ang makapatay sa atong lawas ug makalabay pagyud nato sa impierno. Managingon sa Matthew 10 verse 28. Kay anyone nga dili mo dawat mutuo sa gibuhat ni Kristo Jesus sa krus bagbayad sa atong mga sala, kung dili ta mo abli sa atong mga mata, then atong gidawat ang kasuko sa amahan. Kay nganong masuko man ang amahan? Because John 3:16 nag-ingon, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have eternal life." Bisayon nako, kay gipadala manggod sa amahan ang iyang bugtong anak nga kinsa man ang mudawat o muto kaniya, dili malaglag sa impierno, kung dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Mudasig ko, believe in Jesus. Trust Him. Saligi siya for your eternal salvation. And be set free from sin and death. Himua nga mahimo kang gawas nun sa tanang sala nga nagkupot kanimo karon o sa kamatayong dayon. Yes, you may die. Magmatay mo yun ang tanan. But, you know where you are going. Sa mga tanak ko, do you know where you are going? Kadaghanan na to wala. Nagsige taghimog good works, sige taghimog good works, pero wa gyud ta makibawg asa ta padung. But ang good work usara nga gibuhat sa Ginoo 2,000 years ago in Calvary. Nga siya nagbitay sa cross tungod sa tanan natong mga sala nga gibukbo sa mahan ngadto kaniya. Maora to'y makaluwas kanino. Ang tao nga Diyos nga nagpakamatay alang kanimo, nga buot makigrelasyon kanimo, may tuhui. Ug tan-awa makatawhan nga nakibaw kang ilang kinabuhi na nga usap. Are they not enough evidence that there is a greater power, a name that can save, and that name alone is Jesus Christ. Siya ang gitudlo sa Biblia. Siya ang Dios. Gikan sa first page nga gisulti din sa Biblia hangtod sa katapusan, siya ni si Jesus Christ. Mao ni siya libro hangtod karon, wa gyud mapasay, wa gyud mahupas ang iyang pagkasikat. And this is the book that changed my life. O pwede sad mo change sa imong life if you allow Him to tell you who He really is. Scan the book of life. Basahan na. Ayaw ka nang, asa ko dapita. Ayaw, himang magic ang pulong sa Diyos. Basaha from beginning, first page, hangtod sa katapusan, and receive the gift of life that nobody can give you except Jesus Christ. Nag-ampo ko nga ikaw karon higala, if you are my friend, if I know you or I don't know you, but God knows you. Doesn't matter if I know you or not. God knows you. And He knows that your heart right now is wakakasabot. You don't understand what you are having right now. It's God knocking at your door of your heart. Kung nag-ingon, pasudla ko, let me in. I want to change. I want to clean everything there nga manahimo ni mo mga bati. I want to cleanse you. But repent, pag hinulsol upang ay pasaylo nako, ask forgiveness for all your sins, then I can enter and renovate your life. Isn't God wonderful? Beautiful? He is. And I can tell you countless of things about God. So please share this passage. Please share this message of God to others. Many need to hear. Kaya tanang tao karong gikapoy nagsakripisyo. When the sacrifice for our sin was done already 2,000 years ago, ato rang dawaton o himuon nga si Kristo Jesus magpanglihok sa atong kinabuhi nga makita ang mga kausaban sa atong kinabuhi. Are you not willing for that change? I hope you will. So God bless you. Let's bow down our heads, Father. Once again, you are encouraging each and every one right now to go to your Son,
to believe in your Son, Jesus Christ. Nangamuyo ako, naghangyo usab ako, kanimo Amahan. Please, do not allow these people nga naminaw karon to masigirat paminaw apan wala silang muduol o mudawat ni Kristo Jesus nga imong bugtong anak. Father, speak to them. Continue to speak to them. Continue to draw them to yourself, Lord. And thank you for this wonderful word of yours that have changed my life tremendously. I am a proof. And there are many, many people out there na ang ilang kinabuhi is a proof and evidence of the greatest power and the greatest name that is above every name. That at the name of your Son, Jesus Christ, every knee will bow down and every tongue will confess that you alone are Lord. God, save many, especially in our time right now. Many are crying, but they don't know that only Jesus can save. Lead them to your Son, Father. And Jesus, I know you can also draw men to yourself and lead them back to the Father. So Lord, whatever we have done or accomplished, Ginoong Diyos nining adlaw, ang imong mensahe nga pagkaanindot na manglagayod, Ginoo, nga muhatag ka na mo kusog, encouragement, hope, paglaom nga buhi, kay dili man yung wishful thinking, kung dili pure ug sure nga kaluwasan na alamang kanimo. Among itugyan, Amahan, ang tanan nga minaw gamong kabilingon, tanan among nakabuot ug nahimo karon, among ibalik kanimo sa kamayaan sa imong ngalan. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Please share this message. Please tell others only one name can save, Jesus. Amen. God bless you. God bless you. God bless your family too.